RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Mayroon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Marlene. Ginaingon, bisan unsa kabuutan sa asawa, doon panahon nga mapulaan sa bana. Ilabi na kun ang bana, wanay atiman siyang kagalingon. Sigurado yung makasa ang asawa sa gipadpaan nilang gugma sa usag-usa. Mao kini na itapos sa kong kinabuhi, na dili na ko mahimo, mahi kalimtan. Humanadyo ko kaligo. Presko na ang pamati na ko sa kong lawas. Naligo na ka, day. Hindi na. Naunsap ang bana na ko. Wala man ni atiman siya ko galingan. Wala kaligo. Wala panipilyo. Wala tupi. Paita sa niyong banaha. Nanay na. Kwarto ta na. Humuta ni mo day. Odong, humot gyud kay gikan man ko naligo. O ikaw? Kaligo dito dun ka. Murag tulo ka adlaw naman kang way kaligo, uy. Baho na biya ni mo, uy. Ligo dito, uy. Dito. Ay, okay raming mga lalaki nga dili maligo eh. Ha? Anak mo ginang mga laki. Tagsaramang maligo kay busy mas trabaho. Labi na akong trabaho nga mangayo kog payong ug balde. Ayo payong. Kamahay ko ba ya, uy, nga naman ako ni mo, uy. Minus pang pangwarta. Unya, wa pa dyan kaligo. Ay, balik ang way kaligo. Ganan mo tabi. Ay, kaligo sa likid po. Ay, sino pa? Ligo sa dito. Uy! Ay, day Marlene. Man ako ligo, day. Katali ko din ako magkaligo. Mana kag ligo dol ko? Oh, mana day. Nay, oh. Basta pa kay kong buhok, nay, oh. Ay, paragod. Time pa sa pa. Kaman. Baho pa man lagi ka. Huwag ka manabon. Ay, wala na ko manabon. Day. Kuan manguday ka nang, wala ko manabon og manglugod. Gadali man ko. Kay, katujak ko naman ko nimo. Ada kali mo ko kuan. Ay, kabaho. Lawa. Naya sa buoy na usaman ni uy. Ay la, mura ka man og kanang kwalihas in turista. Uy, kapit ni duluy agay usa ka dul po ay. Oh.
Mao ba? Na problema kas imong bana nga way atiman sa lawas? Maulagi na yun. Tagsar kay maligo na sa dulpo. O kung maligo man gani, no? Dili sa manabon ug manlugod. Baho na yun. Mong utong lang ko kay sa bana man. Kugihan, magkaha mo dog. Aw unuon. Kung dog lang hisgutan, ay super. Halos kada gabi mangani. Pero, ay maulagi na na yun. Baho. Ay, sagi na lang gud ang baho. God, agwantahan na lang gud ang baho niya. Mawara man ang baho, inigsulira pas imong mata ba? Ay, nay. Maglagot lagi ta usahay na yun. Sige lang tag-utong sa baho pa. Nga man, napay bungot, tag-as kayo. Taas buhok, paita na yun. Pero nahigog makamangkaha ni Dolpo. Aw kun kog malay hisgutan, unay kog makuuing. Ako binambana, ug siya gid ang naka-virgin ako. Aw, agwantahan na lang na, uy, bahalag baho. Ang importante nga kada gabi, pirmi kang maigo. Nah, kung sagod tao ng bana ni mo Marlene Gaw, oy. Sa uli tao, hingaligo kayo, karon di na mamligo. Ay, ambot bitaw anang dulpo gaw Kung masuroy diri kas bahay ba, ikaw kunoy buyag anak niya gaw bi. Amigo man bitaw mo. Hindi lang, muadto ko sa inyo gaw. Ako ang tambagan ng kanahang dako. Kung dili gani madag tambag, aw. Na may daghan diyang lalaki gaw. Humot kayo. Pangapit og lalaki nga humot kayo. Gaw tatong. Ikaw. Ako gaw? Oh, Mangapit ko? Christian ay. Sige, nagligo Ha? Christian. Gabaw po nang iligo. Maayo ka mga bit ko, gaw. Kandahan gani mo. Murag, dili na ko na mabuhat ko tatong Bisan baho na kumbana, pero... Pero unsa, dako, taas, mao ba? Ha? dili na mibot ako ipasabot, Unsa man, kabayoon, purba. Gabi sa niyo. Saan? Kuan ba, bisan baho na siya, pero mahal man ako na siya. Gigugma man ako na kumbana. Mao ba? Donar man tayo laki nga ibog niyo, gaw. Ako lagi sungay ron na ninyo. Si Kuan ba? Si Idsel? Idzil? O Idsel ba nga na to? Ha? Mauna sila. Si Idsel. O, kato. Idsel lagi. Musugot na ba kita to ni muon tayong taon na to siya kabit mo gaw. Idsel ko. Unsa? Oh. Si Idzil? Oh. Naibog na ako si Idzil gaw tatong? Lagi! Gihatagan kag cell number ni Edsel sa imong ig-agaw. Wala ginay. Gani una, sinag-text sa Edsel na ako. Makikita ko na siya na ako sa gawas. Guwapo sa dapadas Edsel nak. Unya dako sad na tao. Murag higanti no. Bitaw na uy. Ganabi asad ko anang Edsel, nay. Muna jud og hilantan jud tingali ko anak niya kung siya akong madug, nay. Ay, ayaw gitaw nak. Pugong gid itaw sa pulso. Ayaw padas tama. Kay duna na ba ya kay bana? Si Dolpo ang taong baho. Unsa? Mao ka na, Dolpo. Dili ka gani maligo, no? Kung mudug ka na ako. Sorry na lagi daan kay balibaran sa jud ka. Amat ra sa day. Suway baliban eh. Kay tirahan ti kag lugos-lugos ay. Ganahan ra mo ko anang lugos-lugos day. Ganahan ka ng balibad ka. Aron malugos ta ka. Sige, karong gabi ha. Balibadi ko ha. Kay lugoson ta ka. Lugos-lugos ta karong gabi day Marlene. Uy, dili nang titingali ni mabutaan ka na ako. May pagmapit na lang ko.
Tinuod ka gaw marin makikita ninyo mo si Bay Itzel, tinuod lagi. Ako. tinuod Ako yung ka? makikita niya. Di ba? Oh, Makikita ingna na. siya, ingna siya makikita ko niya. Kay puslan man, mas may pagsuwayan ako ni mo duwa kog laing tin. Di ba? Sus, di patay gagaw. Ambot lang. Ay, pag ginanagaw, uy. Gagaw lang kita. Sus, di malasa. May gagaw. Ay, asa mo makikita niya? Asa mo kang makikita? Bisan asa nga gusto niya, musugot ko. Lako na, gaw tatong. Kailangan siya kay Connie. Liki sa sampot ni mo. Ikaw humutasat ni mo, uy. Dili ka parehas akong pana nga paho. Ay. Marlene. Wala dyan kag isda nga Blue Marlene. Sultihan ti ka, day. Gawas nga humot ko, day. Taas og dako pagyud ko. Dako. Ganti kaayo. Ikaw nakabuhat man kayo na yung Marlene. Ikaw nangabit man ka. Pasaylo ako, Delpo. Uy. Oo, nagkasa ako ni mo. Gusto man nagkukumutila og lalaki nga humot. Baho man ko kagod. Pasaylo alam ko, Delpo. Pero andam ko dawaton ng isilot ni mo na ako. Kung patyon magani ko ni mo, andam ko dawaton nga ako kamatayon. Kinakasamang ko sa kong pagkasawa. Wa makay mo upatay na ako ang akong bana sa akong pagpangapit. Naluoy na siya nako. Lipay lang gani ko kay maligo naman siya panagsa o manapo na sa tumanyampo. Aw bintahan na nagamay. Mago mga higala ang kaagi ni Marlene dinhining atong tulumanon. What's the style? Bintaha na lang og gamay is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Badayo sa direksyon ni Terdy Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.